Mayong buntag, mayong udto, mayong hapon, ug mayong gabi minahal kong mga tradisyonal sa kita sa atong minubo nga Bible verse samtang dili pa kita magakabisi sa atong ginbuhaton ato nang tagaan ug higayon ang pulong sa Dios nga kini mao'y sikreto nga pagigsuod ngadto kaniya. Ang sugo sa Dios isang niya ang balita sa tibuok nga kalibutan. May kahiran ka man o wala isang niya kay kun kini malukot na siya mabalik aron pagkuha kanimo ug kanako kun ikaw nagtarong. Mga tradisyon ang atong topic karon. Aduna ba'y paghukom sa dautan ug sa mga matarong? May panahon ba nga pagahukman ang duha matarong ug dautan? Doon na baga ang paghukom ini. Doon na ba'y buhaton sa Ginoo nga hukman ang dautan, hukman ang matarong. Atong basahon, adunay panahon nga makita din sa Ecclesiastes Kapitulo 3 versikulo 17 ngayon. Nagan din ako mingon sulod sa akong kasing-kasing ang Diyos magahukom sa matarong o sa dautan kay adunay panahon alang sa tagsa-tagsa katuyo ug alang sa tagsa-tagsa kabuhat. Mga karelisyon, tinuod yun. Ako hukman, kamu hukman, mga matarong hukman, mga saserdote hukman, mga fari hukman, mga pasto hukman, ug mga ultimo hukman, kitang tanan pagahukman, dautan ug matarong. Mga karelisyon, dili kita makalikay nini higayon kay panahon nga tingsukot sa Ginoo, panahon nga siya maghukom sa atong ginbuhaton matag adlaw kun maayo ba o dautan ang imong gibuhat. Dili ta makainsintig ini mga karelisyon. Naimingon, naluwas na ta sa grasya, gumikan ini, apan hinumdumi, nga naluwas lang kita, pinaagi sa pagpakamatay ni Jesus dito sa Kalbaryo sa krus. Pero, sa kaluwasan dito sa langit, wala pa tang luwas mga karelisyon. Ngani, hukman pa ang atong kinabuhi, hukman pa ang atong panigdawi, hukman pa kung unsay atong gibuhat, matag adlaw, ug matag gutlo, minuto, mga karelisyon. Ang atong punto, nga atong makuha sa atong kinabuhi, nga niining higayon na samtang wala pa hukmi ang atong kinabuhi, wala pa hukmi ang tibuok nga kalibutan, ang iyang mando pagbinutan ug uyon sa kabubuton sa kasuguan sa Ginoo nga diin ikaw magalakaw niining yuta niining kalibutan ug nagapuyo kan ining puno sa mga pagsulay, puno sa mga katalagman niining kalibutan. Ang atong sikreto mga karelisyon, pakigsuod lamang sa Ginoo kay kung ikaw magalakaw kauban ni Jesus posible sa paghukom ikaw pagdadon dito sa langit nga pulianan alang sa tanan sa mga matarong ug nagasunod sa iyang kabubuton sa kabalauran. Mga karelisyon, samtang kita nagakinabuhi niining yuta nga atong gipuy-an nga kita lumalabay lamang hinumdumi sa imong pagkahayahay o sa imong kanunay imong gusto nga pagabuhaton matuman nga kita lumalabay lamang niining higayon na ang atong pagkinabuhi hayahay madato ka man, maanak ka og congressman, gobernador, presidente, mayor, senador og halangdon og mga negosyante nga mga dato apan hinumdumi nga adunay panahon nga atong gibuhat dinis sa kalibutan pagahukman, dautan o matarong kitang tanan moatubang sa Ginoo sa iyang pagpariyag alang sa paghukom sa tanang katawan sa tibuok nga kalibutan. Hinumdumi mga karelisyon, ang atong pagkinabuhi nga untana uyon sa kabubuton sa Ginoo, uyon sa iyang mga kabalauran, uyon nga ikaw nagbinutan diha sa iyang atubangan. Mga karelisyon, tinaw og klaro nga kining atong gitun-an karon usang nga nakaibaluta nga di ay may panahon nga kita pagahukman. Magayon ninyo ang grasya sa Ginoo ug ang iyang pagkamayo ug siya magauban sa iyong mga katawhan ug ikaw ug ako ubanan hangtod sa katapusan sa imong kinabuhi kung ikaw nagnatarong uyon sa kabubuton sa Ginoo. Sa mga usa magayon ninyo daghang salamat sa inyong pagpaminaw ug God bless sa tanan.